Ganiha ra kayo. Puti huwat mo gani. Ganiha ra mong sighuwat mo dire. Sugo mo yung nanay sa og tubig para laba. Agi sugo ka? Lahi ba ato ba? Tinuod ang lumay giingon nimo? Tinuod oy, daghan na kinayos tambali tunyo. Pera lang sa nangamatay. Ha? Yawa sa nun, nay namatay? Nganong namatay man? Sultihan ang tikano? Na mga kaigo diha. Usay igo? Igos kinuha mo? Usay buto sa buta na? Binuang man na mo ha? Uy, ay sige to katawa rin. Badunggad ang tunyo. Labi ra ba ito kuan? Tundungog. Sorry oy. Usay may pasabuti mo nga. Kuan ba ka ng igo? Kwarta ba? Huwag na kay kwarta. Ha? Sa ato ba di ay? Kato nga matay. Wala ito yung mga kwarta? Giyaha ka kay. Kwarta na ko'y kwarta. Masak sure lang. Singaw sa kunay bawaan. Huwag wa kay kwarta, mamatay jud ka. Ikaw, dato ni mo. Klaro ra kayo, matabanga kang tunyo ana. Oy! Basta matuman lang kung kikinahanglan. Kwarta lang? Why problema? Ngay dagan! Na, pisa nga ito ang tuon. Ato na sa sangay si Bin. Ngano nagkasangay mong bin? Binur ko, binut to siya. Oh, tara! Tara! Ikaw may kanungdom. Paita niya itong kinabuhi na eh. Napay atong amo ay. Wa pa si pasyente. Tapos paita. Wa dito yung mga kaon ni pero tiba yung gutom ah. Sao na lang, pas mo kita ni kalakiya gid. Kali na, lupig pa itong driver na yung e-bike. Takaad lang ba sa mga kwarta? Alo gid mo. Pero kita, natay kwarta, natay na, pero watay kwarta. May pagpungkiso na kay napay tao. Dito Kita no. tao, watay kwarta. Wa di punta makaila na ni, pero silang. Dito ang discourage kay mga kita tagpag-ibas hindi nga ana-ana na usahay, wala usahay na ha. Timing na. Ganyan. Hindi ka kanero si man, maahas yun siya. Asa lapit lang, bin? Ben! Oh, nakoy kalinde. Ay, pataka ra ka. Imo din na ako amo ko to. Ako to ay, ako na kayan. Ikaw kayo. Ikaw na makain ko. Diin man mo nakaila. Basta putok lang diri. Puto ni dito sa kabuk. Mo dito. Sama makasapi gud anak. Simpe, kay sinaw kay gliog. Ay, gol pa. Pasigliog ang sinaw, nya ang pitaka way sod. Dili lagi. Kato kayo, pintas baga kay gold. Taka ra Ako mga. nakakita, ako nakaon na to. Ako may nakaon na to. Gat pataka ra mga nung iking kay mo ikay nakita. Ay, kiguas ko mo bungka karon. Ako nakakita to. Pataka ra yung kadag ingon-ingon. Ako nakakita to, Bin. Taray ka to, imingon dag mo. Ay, kita maglalis. Sige, kita doon nakakita. Oh, ano lang. Okay. Nga nung maglalis man mo. Nakasiguro dito nga kliyente to ninyo. Basig book-in lang to. Oh, unya. Kamo pasagdain ninyo aton tan-awon kung inyo ha ba to og dili. Maay ba inyong pampakugon oy. Ay, Bin. Ay, ako nakakita. Ay, pagkapangwala lagi. Ako'y nakakita ato. Yan Ay, ako lagi maglalis na ako. Kaya ako ang imo bati-bati na tika na ako. Oy, Sambga ako. ay mo paglalis. Yan ang maglalis ron mo. Gamay ka kayo ng kuan ay wa pa mo kasiguro nga inyo Mupay na. gutom ka sa ano? Ngay. Nainingita mo. Kinsa man na? Sir. Maning ko, sir. Nata ko'y toyo mo, sir. Kinsa man? Nata ko'y gusto isulti mo, sir. Ang toyo ni mo. Ako na. Uy. Ako na. Uy, kling tayo sa bao mo. Babo. Susaba. Tapo mo. Sana rin tawahan na. Ako na. Imo na. O imo lagi na. Dugin na nag-chat na ako. Ay, ikaw patat. Hoy. Unsa may toyo nimo? Nako'y toyo ni mo. Anang kita na duha mag-istorya. Unsa man? Makita nimo akong kabaw? Adi, lain ni. Kanang way makibaw. Bawa, asa na sila. Hoy. Kamao man kuno kang manglumay. Kinsa may nag-ingon nimo? Moro sa akong nadunggan. Ilado man kuno ka kayo dari parte ng lumay. Mabitaw gihatur ko atong tao usa. Dili ako. Si Kamahalan. Nga naman. Unsa may gipamati nimo? Kay sakit. Ha? Kada ako ani. Dili man gugumag. Wa man gugoy sakit. Wa man gugoy sakit. Ang ako ba
natakoy ihangyo ni kamahalan nimo. Nga namong gugoy kuan. Ay mauwa mong gugot. Ay, kauwaw. Di ka matambalan. Ikaw sir, tinuon ng lumay sir. Lumay. Nakay lumayon? Naunta sir. Pila may kwarta ni mo diha? Kabalo ka. Kana si kamahalan. Dili na mo dawat og halad. Kung gusto ka nga epektibo ang lumay nga imong gipangita, halagi og dako. Para matuman nimo ang imong gusto. Unsa man? Babaji? Kana sir. Babay. Babay ako. Babae? What? Balo pa naman ako. Ako ka nila. Dili lagi mo. Ay, lagi ako lang mo. Kami nakita. Sama ka kami. Dahil ali kami. Tayo! Ano ba yan? Sige nyo! Pati ito? Ito! Janjo! Salina sige! Humutupi ako! Si! Yawa, tiyan. Kita tiyan na. Oo! Humutupi ako. Ya. Achi! Hei, kuma na. Wati jawa ya. Oh, tiyan. Hei! Welcome! Come here, sis. Ya dong, bibutin na, dito. Ya, na dito. Waduh. Takadiin ko no ka. Karga sibo ko sir. Natakoy gamay tuyo. Judy. Diba? Asa siya. Pila pa, Chit? Unsay imong tuyo? Ha? Gusto mo na yo. Dili, uyugo. Nanguto ka na. Dito to. Ikaw po, kik. Oh, cepat na. Hindi ka tanay. Ikaw, kita. Ito siya. Pilay dala nimo, pilay dala. Pilay dala. Pilay dala. Ay, kaya oh, stick. Ay, sindi. Oy, ang imo ha.
Dili siya mo dawat pag ganang kuan. Halad lang. Importante, pagka. Nawag pa si ay, ako. Oh, sige. Kasi ano na, Asa wa ni? Okay. Asli, ni. Ah, awas sa buku. Okay, oh, si. Okay. Kwarta lang? Huwag problema, sir. Basta matuman lang akong gusto. Wa na ako idang kwarta. Na ako idang kwarta. Tumana lang yun ako ang gusto nga makabiktima ko. Yeah. What did it say? Kare ka do. Keranta. Ha! Purita. Kirererata. Kirati. What did it say? What did it say? Puyo. Ayan, tiwa. Karana, kanyati. Ayo. Pasto budo. Pasto cicite. Oh. Pasto. Na cicita. Ha. Cicite. Oh. Hindi. Ito. Okay kayo? Okay. Kinsa kay nakakuha na to? Siya? Ako. Uy. Ako lagi. Ako lang. Ako. Uy, pinata maglalas atas. Ay na, manatagaan mo. 100 ka lang ko ng buga. Muni mo kuha na. Lingkod Gano, naman na. klaro kayo. 100 na mo ha. Yung sumtong ko eh. Sana. Karay nilingkod Muna na. 1,000. Mapila na niya ako. 3,000. 3,000 sana. Okay na. Mana? Ayaw na. Sabadaya. Kuha ko ni. Ano lang ha? Grabe sa inyo mo, eh. Doha ka lang na. Saan mo gamit? Nag-brief ka na. Sa puti-puti. Lagom sa. Lagom pa kagbugan. Labon. Lagom pa kag-brief. Ay na. Sige, basta mao gyapon to ha. Ingin nato gyapon acting ha. Sunod kwarta gyapon ta. Dali. Tigdal kamot. Oh. 1 2 3 go. Ha! Ibo kayo ang seremonya ani. Kakita ka sa ilang gibuhat. Ug naay babae nga makita nimo ani. Nga imo ning gamiton. Asa, kani mo gamiton? Bingo! Kani mo gamiton? Mansanitas mo ni? Snitas lagi. Pero gibasbasan ani. Naana ni kanang mga gaway sa iyang gahom. Unang babae makita nimo ani. Mupilit nimo. Pero ay lagpaduol sa akong kabaw nga bayi. Kay basig imoon nga lubayon. Nga, pasimuto ng babae, anak. Uy! Epektibo ka, oy. Biyari naman, ina. Mino. Tibo kayo. Oh. Tibo na! Sa giistorya atong mananambal, nga kinsa ganito yung unang babae nga imong basimhuto na anak. Unang imong unang biktima. Tinuod yun. Kay nakasimhot nito ako. Bura man ako nabayot noon. Ako mismo. Tinuod yun. Imo ganit kong gilayo kung maayo. Ug sa ato pa, wala di ko magmahay sa kwarta nga akong gipagawa. Wala ka magmahay. Kay mausam ang imong pagkatao. Ug ay imong biktima. Mayo ang tag na babae ron kay matistingan gyud nato. Kana. Maminyo na yung ko ate. Ayun. Ni babae.
Yes? Ish, para imo si Muta. Bastos! Palpak! Nga nung wala man nila ipit to. Diyan na ko pagano. Akangko pa din mo. Yung sungay mo magingani. Ibo ilaw. Inalawan ni paggamit. Usaon pag-ipik to, anak. Malasa to eh. Kwapa mata kayo to. Pakias kin. Gwapa lagi unta. Pero wa man, palpak man. Mau lagi. Mao na diha. Nganong ako bang yung ipakyas kani magi ako napasimhot gud kari mata dito. Sige lang pa sa sunod ug naap. Di na gid ako si Piaton. Ha? Kini nay nagpadung murag parinir. Nay murag parinir kini. Asa man? Di na gid ko ni pakyason. Ako na gining tarungon usaw to pag anaon to. Ana? Ana? Anaon, anak ba? Ayaw ana nagpadung na. Miss. Oh. Bayad! What's up mga kaupaw? Mao to mga kaupaw no? Ang atong sugilanon nga Lumay! Oh, mao ni mga casting sa Lumay mga kaigsuna no? Okay, shout out! Shout out ko diha sa Tumuran, sa Butay Pamili, o sa Yoa Pamili, o sa Lapu-Lapu, sa Kumangon, ni Marijin, Butoy. Oh, shout out ko di ano sa tanang mga viewers nato nga nagsunod, nagsubabay o nag-subscribe sa among YouTube. Shout out everyone. Shout out guys, sambulig sambuang kanila sa ko mga parente, mga Maribaw pamilya o sa Galyosa pamilya, Galyasa pamilya. Thank you so much. Shout out ko sa Ison sa Australia, o sa Ison sa Taiwan, si Mara, o ako mga igano sa Japan, si Dudong, si Inday. O shoutout ko sa akong pamilya dito sa Buwan o sa Adlaw. O sa Australia. O sa kanang Bagumbang Bonifacio. Shoutout ko diha sa Dapili Cristobal. Shoutout ko diha tanang. Thank you. Oh, set out ko diya sa akong mga kauban sa Iberia sa Wetro Dinewan. Ilabi na sa tagiya nga si Chicken o sa set out ko sa Marini. O, shout out ko sa Virginia, ni Joy Baul, o ni Gary Baul. Hello! Shout out ko sa kaliwat ako, tanan sa Tigbao, Batyan, at sa akong family sa Lita, Mindalia. Shout out sa Bohol, sa Dakpas family, o sa Kosari family. Yes, okay. Nag-watch sa akong YouTube channel, nagsuporta na po. Thank you so much! Oy, katong wala pa naka-subscribe, naka-like, comment, please. Do subscribe. Okay, mga kaupaw, no? Mao ni akong ka-team mga kaupaw, no? Boy Basag. Okay, shout out Boy Basag. Boy Ahos. Rex Galyasa. Boy Otto! Jera Okay, no? Sa tanang gusto mag-collab, no? Open kami para mo collab, no? Collaboration, no? So, okay. Pagkoy ng Cebu. Okay, sa inyong gihamon. Pagkoy ng Cebu. Bad boy Pagkoy Cebu. tapang. Okay, thank you guys. Sa tanang nag-support. Okay, bye-bye.